Mao na lo. Uwa na si Lula sa amo. Gipugos og nila ni Tony. Ingon man ni Claudia. Dako, gud kini problema. Basta tabangi ko lo. May ideya ka ba kung unsa pagdapita ang mahimong taguan nila ni Claudia panahon sa adlawan? Si Luis lang ang makatubag ni Ana kanimo. Mahimong pag ako siyang pagkahon. Lakaw, adto sa siyang kwarto. Kay may andamon ko diri sa gawas. Unsa man lo? Atinay, umaabot na ang gubat sa tao, batok sa mga vampira ni Dapita. Pusa, kinahanglang magandam kitang tanan. Ha? Mao na kining gisulti sa akong apuan. Nga moabot ang panahon nga mga tao ni Dapita. Musukol na batok sa mga salbayis nga mga vampira. Busa, kinahanglang pangandraman kini. Sige lo. Atuon ko na si Luis. Waban siya manunaan nga dapit posibleng itaguan sa mga ungukap. Why na tayo tayo mahimo ni Kap doon. Kasam dapit doon ay Kap. Ano ito mo yun? Kining. Hilom dia. Dikapoy ko na binaw ni kakapoy na baya ini. Sama, mahuway tayo. Kapoy ba ka? Sige. Mamahuway una ta, ha? Ato nang hipuson ang mga gipagpatay sa vampira. Luis? Mahal? Nagmata ka pa? Naibaw ko nga may nahitabot nining Dapita, mahal. Samtang dito kita sa syudad. Nganong nahibaw ka? Masimhot ko kini. Gikan kini mo, mahal. Mahal si Lula. Si Lula, mahal. Gikuha nila si Lula. Nabalakan ako kung saan nila si Lula, mahal. Ayaw ka balaka. Gigamit lang nila si Lola nimo aron magkuha ka, Christina. Unsa? Mahal ko. Kung unsa man ang mahitabo karong gabi, kinahanglang dawaton mo kini. Mahal. Unsa po na imong gipadulti? Karon ba kumutuo sa gisulti ni Claudia, mahal? Nabisan unsa pa'y buhato na to. Dili gid kita magkauban hangtod-sangtot. Mahal ha. Nanasap ka na imong sinultihan. Di ba misaad man ka? Gusto ka nga malipay ko kanunay. Di ba huwag ka nga ikaw lang ang makalipay na ako, mahal? Apan dili ka malipayon uban ka nako. Kung makalas ang kinabuhi sa imong apuhan, tungod sa tungkod ba, dili ba? Luis. Kinahanglang sabtong ko nimo, Christina. Nagunaw ka sa pagpatay ni Claudia? Maulang ka na ang bugtong paagi nga mahibalik sa kalinaw kining Dapita, mahal ko. Ug dili kiniharian sa gahom sa kinityan. Pero dili mahimong patsyon si Claudia. Mamatay kasab ko ni mo ni buhaton. Ang kamatayon ni Claudia, kamatayon usab sa tanan niya mga hinanim. Pero mahal, may paagi pagkatigaling mausap ka na. May misabi Dili ka. na ka na mausab pa, mahal ko. Mauna ka na ang sakit ng kamatuoran nga atong dawaton. Dili. Dili. Ayaw pagilak. Isaan na ko. Nga padayon ka magpagabuhi. Kung wala na unya ako, mahal ko. Luis. Isaan kini ka na ako, mahal ko. Dili. Oh, Mangita ko paagi. Dili ka mamatay. Minsan kung mamatay po si Claudia. Christina. May paagi yun. Naibaw ko na naging paagi. Pero may lain ko to yun mo, mahal. Unsa mo ka na, mahal ko. Unsa pa may lain ninyong mga taguanan o katulganan panahon sa adlawan. Ang ilawom sa yuta. Unsa? Kinahanglang ilubong kami sa ilawom sa yuta. Sa gilad mo nga usa ka dupa. Pero may lain ko to yun mo, mahal. Unsa mo ka na, mahal ko. Unsa pa may lain ninyong mga taguanan o katulganan panahon sa adlawan.
ang ilawom sa yuta. Unsa? Kinahanglang ilubong kami sa ilawom sa yuta. Sa giladmon nga usa ka dupa. Unsa? Ilham sa yuta. Mao ka na, mahal ko. Ug kasagaran, anha kini sa ilawom sa dakong kahoy nga lapong kayo. Pagkadagan na ba na kung kahoy nga labong ining dapita, mahal? Mao lang ka na ang dapit nga mahimong dali kaming makatago. Apan mabuhat lang ka na namo. Kung may tao kami nga kasaligan, nga mulubong ka namo. Si Claudia. Si Tony. Tony, Oh, siya ang gigamit si Claudia. Aron mo doon sa mong bahay o kuhaon si Lola. kung mao ka na, kadtong Tony ang pangitaaw ko na. Agay, sa manigdapit na gibutangan ako suway buot na Tony, oy. Traitor yun ni siya. Mura makog ni as ilaw sa yuta. Saan ha? Uy, alo, mura manig landahan sa lobe. Ganggangan sa lobe ba? Tabang! Uy, tabang mo! Di ako salam sa yuta! Tabang ka mo! Tabang! Lima gyud ang matay gabi kap. Unya lima sang missing. Kinay. Pag-ilom diha, kapitan ko. Tanod na ka. Kinahanglang magpatabang na ta sa mayor ini. Kung mapatabang tas mayo. Hoy! Maya di bitungkan tag humag-humag ni mo. Kumabatabang tas mayor kap. Mabalita gyud nga dunay ungo niya atong dapit kap. Unya. Mudugog ni mga tigbalita kap. Ha, labaw ng UHP mo rin yun. Oh, sika to tayo ni kap. Sika to ta, ha? Sika to ta. HD ka da. HD. Hilom diha. Pasikat lagi imong nahibaw anda. Ano? Ginoon na lang ako kap. Kibasin kung panahon nga martista ta, di ba? Ikaw ba? Ang saman ko. Tuo pa man tong sip-o ni mo ganang gahilak. Pero nausap, kawa ba yung buot ni mo? Ha? Naanatas ka gubot? Kabuang lang yapong naas utok ni mo, ha? Manding? Oy! Naibaw na ko. Kung nasa na to pangitaon karon ang mga ungo. Ha? Asa man? Tanawan ninyo ang madakong kahoy ning dapita, Kap. O kung doon ay bagong mga kinaot na yuta, naadiha gilubong ang mga vampira. Kadiyo, Tragod? Ganong sito mo yung kaini, ha? Ay, tanawan ninyo ang madakong kahoy. Kung magod, Kap, doon na lagi ko'y libro nga gibasa. Kung saan sa pagpatay ang mga ungo. O, ayun ang paglangan, Kap. Siksikan ninyo ang mga punuan sa kahoy. Patuo kap! Ha? Yatir po ka nanding bro, mang ikay kapitan. Usaw man na paglubong ang ilang kaugalingon. Tao nga dili pa vampira ang mulubong nila. Mauni ang ilang magbalantay nga ulipon. Unsa? Ay, lapag kong doon sa niya kap! Oy. Buhata lang tambag ni Baitinay, ha? Ha? Ano magkita na itong vampiro? Kapitan taong ko, doy. Sorry. Kapitan taong ko, doy. Sorry kap. Sige, amo na ang buhaton nanding. Lala! Padali mo, Kap, ha? Tao ka ang mga tanod. Salamat. Bituon sila. Mag-meeting ta. Meeting na sa... Pagkataon tagaroon ang katulganan sa mga vampira. Bay, patabang na nila. Dili din. Si Tony nga ito pangitaon. Ug bantayan ang liho. Tao pa siya. Dili pa siya vampira. Sama natin. Magbalantay paghihapon siya vampira. Ano sila nagtrabaho din mo karon? Magbalantay yung vampira? Agaw! Naadi ka diha, agaw! Hala, sige, kubkuba ninyo ka ng gilubong! Kung gimidoon sa bahay nito ni, usap siya magawas.
daan na ka ng witaw. Pero, dili lang kita mapakawa sa paglaom. Lisura ng unga itong kontrabe, no? Mao na ding, O yun, kung matutulan sa grupo ni Kapitan ang luganan sa vampira nga Claudia, o patay ko siya. Kaya hayag na maging adlaw. oh, di lagi mahimong mamatay si Claudia ding. Dili! Ano bay? Mamatay si Luis kung mamatay si Claudia. Sa! Mao na ding. Pero ato na si Prito ha. Ya, ipakunsa mo man mo, ha? Ba't yung maging nila si Claudia kung ila magitaan? Tuod no. Kailangan makisulti ko sa kapitan. Bayasa mo ka! Ikay bantay ni Tony. Kay ako nga tuon ng kapitan. Aron kung makita nila ang lubganan ni Claudia, dili nila ni Patyon. Nang, lisura sa na yung request ba eh? Pero dili lagi mahimong mamatay si Claudia. Ano lagi ito, ha? Huwag mo naman ito. Kinahinglan mo itong mamatay ito, ha? Huwag ang kainit sa adlaw, karon ang mupatay niya. Mamatay lagi si Luis kung mamatay si Claudia. Unsa man ka? Sa? Diyaw na ka. Huwag mo nabalik, eh. Ay! Ay! Ha? Ah, si Tumi. Ha?